Pagpanglimpyo sa mga kanal sa lugar nga sagad bahaan sa dakbayan sa Talisay. Sub-sub karong gipahigayon. Anong live report ni Pam Marie. Dumabok, Pam. Lan kabahin kini sa pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa gipanlantawan nga mga pag-uwan nga posibleng masinati sa pipila ka semana gikan karon tungod sa LPA o bagyo o di ba kaha sa gilantawang La Nina. Magduha ka oras na nga linimpyuhay sa kanal daptin sa National Highway sa Barangay Lagtang sa dakbayan sa Talisay. Kini mga sakop sa Action Agad Team sa dihang naabdan sa GMA-RTV Balitang Bisdak ganihang buntag. Sagad sa mga nakuha mga basurang plastik nga nakapuno na sa kanal. Mapasalamato ng mga residente sa dapit nga kanunay gimonitor ang ilang kanal. Kanya adto October 2021, miabot sa lapas tuhod ang giladmon sa baha human mibundak ang kusog nga uwan. Ang tubig ato gikan gyud dito sa bukid, gikan sa bukid kanang Kisanta nang kuwas bukid sa Asnar. Ari punta niya atol sa mga ang mga basura to, ang kuha mga plastik, pwede gana o na diri na puno to. Karon ang barangay sige limpyo ma'am. O kanang taga City Hall malimpyo yung mga drainage area. Mato di gari tugunon nga tulong ngadto sa upat ka mga team ang ipakatap sa Action Agad Team matag adlaw nga gitahasang manglimpyo sa mga kanal sa daghan laing barangay sa dakbayan sa Talisay. May tagil ba kanang hipuson lang yung tarong kay kanang yung basura may plastic di man gyud na ingon nga malata bara man gyud na siya ilan tag yung tarong og labay or di tarong lang gyud ng oras sa ting-agis garbage ila lang yung iatang para gyud magkuha ng ilang mga basura. Samtang nang limpyo na usab ang Task Force Merkado sa Tabunok Public Market sa mga kanal sa ilang palibot sayo ganihang buntag. Hangyo nila sa mga namaligya og mangumpra sa saktong paglabay lang sa mga basura. Odyo nang kipaninguha sugod karong tsaha ug sumabot pa nga mga siman amo mintinahon kay mura nang andam tas tinguwan jud ma'am kay murag bayupay jud ning tubig pohon. Ang mga komitiba sa Konseho sa Environment o Disaster Resiliency moduso og mga resolusyon sunod semana nga mag-awhag sa matag barangay nga mopahigayon og ilang kaugalingong clean-up drive sa mga sapa o drainage system. Tipik sa resolusyon ang pagpahinumdum sa mga mulupyo sa mga landslide o flood-prone areas nga magbantay. Among gi-discuss dito sa council kung mahimo nga amo nang planohon daan nga amo nang limpyuhan ng mga drainage karon sa Talisay. Para kung maabot magali ang La Nina, at least dili kay magaproblema ang ato ang baha. So nanami sapat sa sitwasyon karon nga nagprepara. Mauhagon ang matag barangay nga kinan vigilant gid sila, magbantay gid sila kay kinirbang baha ra ba di ginaton matagan ug magkusog ing bunok ang uwan, kalit lang gid kay nang mugna og kinibitang problema sa atong syudad. Lan gihimo ang pagbansay-bansay sa City Disaster Team sa kabarangayan alang sa Disaster Risk Reduction and Camp Management. Lan? Okay na, salamat, Pam Marie. Dumabok.